ba kay the one and only? Kami ni Zai, nami diri sa the one and only Budol Fight in Butuan City. Doña Remedios, Budolicious! Na kinimakita sa daplin sa kalsada padung masawog ng bukan, mga pagkaong makabusog sa imo, sa ubos nga presyo. Nakabudol na gani ka? Delicious pa! Tara! Bira! Mga Zay! Mag-inato na sabta! Okay, sisikit akong liquid. Nabuang naman ka, kulang man ka sa kinahanglan ni mo, Zay, si Lola Remedios. Ay, feeling na ko kay kinanglan ako si Doña Remedios Budolicious. Maugali na, Zay, nga naata ka ron. Ay, Sa, mo na ni? yes, Doña Remedios. Budolicious! Wala nang sakit dyan. Wala pa man ka ni ka. Tila mo isa. Wow. So, galit, Zay, kay mauna na ka ron. Testingan na nato ang gitawag nga, tuway. Mauna itong i-first bite. Iwat ang katilaw na promise. Okay, so first time ni mo karon ang tuway. Promise, dude. Wala. So ako kang hatagan. Ay, cheers na rin, cheers. Kagwapa sa ilang presentation, mga Zay, mga Zong, Yes. murag ako. Zay, Yes. murag nilad ka imuhang kuan, Zay. Lahi man ka! Imong shades ba? Milad? Mura magkag ka ng... Ako Asa nil... ka magpiring? Ako milad? Never! Luoy At ba pinangani nimo? ko sa Budolicious karon, gisuot ko ni kay ngano. Any kind, no, nga, gitawag na ito nga eye pro, bagay sa ako, even though, Noon sa titiyo magka. syempre, uy, nabagay good say nga naata karon sa murag resort nga something na grabe ka. Yes, naninduking hangin, Zay. Hangin, nga murag Of course, mawala, nasa mga atubangan ng mga fish pa nato. Yes. Tay mag first bet na kay gusto ko mo tila. Okay. Ay, wow. Ay ani day? Sige. Sorry, go. Kung so dapat tanaon. Jay, lami ang ilang kuan day something nga kanang unsa na sauce sa ilalom. Sauce, no? Jay, naray lang kinilaw Jay nga mo igi panghambog din niya sa Doña Remedios Budolicious. Wow. Kay bisag kinsa daw dili makasundog ani. No? Ang style ani is pangbalay na siya. Bali ang sauce. Oy, kinahanglan ta mag-sauce Jay. So far, sa akong mga nakuan, Zay, muna yung dako-dako nga kanang seafood restaurant. Yes, pero cheaper. Oh, No? cheaper. Mas cheaper Pre, compared to mangita other gibet tag restaurant. barato ha. Mangita gibet tag barato. Mao gani lami nga barato niya, rare ba kay nga. Syempre kay ato magyud experience ang mga rare nga mga food din niya sa Dakbayan sa Butuan. So ang ilang mga gi-offer din niya, syempre, Doña Remedios Budolicious man. So giisa ra kibali ang budol unya delicious. So Budolicious. So di ba witty kaayo ang kanang nagbuhat sa inganang idea. So delicious gyud siya. Og ang gitawag nato nga gina-offer gyud nila diri isang mga budol fight. I-mention sa to si Kisa to nag-challenge sa ato og Unli Seafood. Ma'am Jonah Seiler sa Butuan Medical Center, Yes. Molecular Laboratory. Yes, ma'am, Ma'am nangita Jonah. gyud mi og Unli Seafood. Pero kay wala may minakita ng Unli Seafood dinhi sa Butuan. Budol lang, budol. Pero naay Budolicious nga mura na pud siya og Unli tungod kay syempre sa cheaper nga price daghan na imong food nga makaon. Yes. Kung gamay ra mo tapos gusto mo mag-budol fight, napod sila yung mga mini budol package. So naay good for 2, good for 6, good for 4, good for 9. Good for 7, good for Yes. 12, good for 15 to 20. Good for love. Ay. Later mo sila og birthday, Zay. So kato nga gusto mag-birthday. Nindot na kay ano, sa place pa lang daog na mo. No, along the highway. Tapos makita nimo ang nindot nga view. Kay syempre sa atubangan ang mga nag-shining shimmering na mga tubig. No, kay Nga nagambak pa ang mga bangus. yes, kaya mag-reflect ba yan kining ang kuan light sa sun. So pag-reflect sa light sa sun, mag-reflect po ng love. Ang ako pasabot, mag-reflect magkinang-kinang siya. Apil Day. man kang love. Mga undahin mo sa inyong family or sa imong uyab or kinsa man imong pwede ka date, nindot dire, no? Tapos Pwede pa dito rin sa. pwede na po, gusto kang magkanang relax. Siyempre, very good nga part is relaxing. Kung gusto kang mag-relax, mag-unwind, dali ka, no? Nindot kayo. Nya ang food pa yun nga ma-enjoy. Because ang ilaha galing tawag diri adzay, nothing brings people together
like good food. Uy! Napos sila yung mga short orders. No? So kung may mga short orders, dili long. Tama kayo, tama kayo. Okay. Ay, Dapat sila kung Anzay. Tinulang bangos. wow. Pritong talong. Yes, good for pila ka tao, 90 pesos only. 90 pesos ulit. Napos sila ginataang banisil. Mm. Ang short orders, balik ko na to, no? Pwede siya i-take out. Example, gusto mo nga, makahapit lang mo diri, no? Maka-drop by. Damn, boy. Charot. Pagkita ninyo, lamian gyud mo, kay lami man gyud siya. Makatch na ang inyong attention ba sa gitawag nato nga place nila. Pero kung gusto gyud mo mag-take out, kay mga ligo mo dito sa Masaw, pwede. No, ma-take out ninyo ang kalami sa ilang mga pagkaon. Pero dili ninyo ma-take out ang tagiya. Ay! Labi na ka. Pwede ninyo ma-take out si Zay. Isip ko ba ka? Ah, sorry. Ang ilang nilutuan is kanang kuan lagi siya Zay kanang pang balay ra bitaw Zay. Kanang Oh, lutong bahay. kanang asin kanang wala na yung mga char-char nga mga pinya nga mga with all the Sprite Zay wala na Zay. Feel at home. Kay Kazay ka. Lutong Ang bahay food. man siya. Kaya ang food pang home. Ay, homey, grabe. Kung mingon mo sa inyo ang mga ay, lahi man ako ah. Abot naman kung kag-camping. Ang sorry na, kung mag-carried away, mag-ukudzay, kaya sa kalami sa ilang pagkaon, feeling na ako, mura kong nalamian. Pag malamian ka baka mapingot. Basta gay, makaingat. Eh? Usa di ay, basta malamian ka. Pag ana, example, ay sa tanaw sa nako habang sinaisili mo, ulawan tanig mahalangan ta. Are you stupid or something? Oh, ano dahil ka malamian? Uy, snappy kayo ang Snappy, kinitagian, Zay. no, si Sir Andre. Ay, oo. Og si Ma'am Edna. No? Thank you kayo, Ma'am. No? Grabe yun po na mong chikahan. Ang pinaka-the best Grabe. nila is, So, tuwan sila ka ng matinabangon. Kaya Yes. chika-chika kami, abot mi sa grabe mga kabutan nila. advice. Thank you kayo, Ma'am, no? Og sir. Amping mo sa inyong biyahe. Yes. Regards Samtang- mi sa Cebu. Wow! Kanong sa mag-open din niya, unsa orasa, unsa nga mga adlaw. Diri ajay. Open sila Tuesday to Sunday. Oh, wala sila ikuan sa Monday jay. Kay off na nila sila mga trabahante. Wow, yes. Unya ang kaganahan ako sa katong nagchika tagaina ka, Mami Igna. Ingon siya. Mami. Naki Honey. Mami man ta. Ingon siya, family gyud ang ilahang trato sa ilahang mga employee. Gali, ingon pa gali, no? Take care. Ingon kayo kung background something. Take care of your employee. Pagabot gali nato jay, mura nagitag family dayon. Gani, feeling close kayo si Jai. Mura gyud siya og kining something new. Mag-abri sila jay alas 8 sa buntag, pero kung nasa sila yung mga orders 7, 7:30 open na sila jay. O basta magtawag lang mo sa ila. Pero mag-close sila og alas 4. Siguro mo na nasulti na namo tanan, enjoy lang namo ni Jai ang food sama sa pag-enjoy ninyo sa amua samtang gakaon mi diri. So ayaw kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among Facebook page Lambo Bisaya. Og comment down below #Lambo shoutout. Siyempre, para makaubay mo namo sa among mga food video vlogs na libre na akong among random Of nga mga course. subscriber among masabay o mapakaon namo sila kaubay mi basta di lang mi nila kaunon. Wala. Kung kamo gigutom, anhin na mo sa Doña Remedios Bodylicious. Nothing brings people together like good food. Ayaw kalimot, Priming dumdumi nga Lambo Bisaya!